Ang mga wellness spa ug travel agency mo ay pipila sa mga negosyo nga padayong dili maka-operate karong napailalom gyapon sa GCQ ang Davao City. Sayrunta ang estratehiya nga gihimo sa ka negosyante aron hatagan og alternatibong panghinabuhian ang iyang mga apektadong trabahante. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Duha sa 5 ka kumpanya sa Al-Ag Group of Companies ang pabiling apektado karon bunga sa COVID-19 pandemic. Sanglit dili paghapon kini makabalik sa operasyon. Kini mao ang ilang wellness spa ug travel agency. Gulman ang sitwasyon nga lugi nga temporaryo kining sarado. Apan mas nagul ang tag-iya nga si Chair Faye Al-Ag alang siyang kapin gatus ka mga trabahante. Instead of feeling parang staying on the feeling of loss, we focus on unsay naami karon ug unsay mong pwedeng himuon. Busag gipangitaan og paagi sa tag-iya nga mahatagan og alternatibong panginabuhian ang iyang mga empleyado. Ang mga therapist gitudluan og laing skills sama sa marketing aron makabaligyag nagkadayang produkto. Ang ubang masahista gi-seminar aron makatrabaho sa paghatag og home care support samtang ang uban nahimo ng mga professional cleaner sa ilang housekeeping service. Ang uban nag-reskill me, nag-train tag bag-o para kay ngano man ang kinahanglan mag-retrain si kay it is true what you can do that you get paid, di ba? Diha ka makakuha og kwarta. Diha ka makakuha og pansweldo og imuhang isweldo. So karon ang uban nag-cleaners na, ang ubang nasa therapist na mo, nagsugod na og ginagmay nilang negosyo. Mapasalamaton si Ivy Zamora kanhi supervisor sa spa nga karon makapadayon sila og trabaho. Ilabi na nga usa siya ka single mom. Ako as a single mom na ako'y anak, so need yun na ako ang financial to support sa akong anak. So dako siyang tabang sa kuan na naka-create sila ma'am og bagong project para sa mga Elysians. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.